Way puas nga kalipay ang gipadayag ni Brooks Abinido, 9 anyos nga taga Barangay Basdiot, lungsod sa Moalboal. Dihang aduna nay miagas nga tubig sa ilang banyo ug kusina. Kaniadtong Sabado, giinagurahan sa mga opisyales sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang Level 3 Waterworks System sa Barangay Basdiot. Nagpasabot kini nga aduna nay gripo ug supply sa tubig sa matag panimalay. Sukad pagkatawo ni Brooks, ang pamilya Abinido mumata og sayo aron magsawd og tubig. Kung wala gyud agas igkakadlawon, mapugos sila og palit og tubig nga nagkantidad og 100 ka pesos ngadto sa 150 pesos kada kubiko metro. Mangmata mi usay si papa sa una kay mumatay siya galas 2 kay magsalod, usay si ate nya duty pagud ni siya. Nya usay walay agas, wala na lang gyud tubig. Usay mamalit mi nya ug dimi kapalit mahal man sad gud. 9 years kami nga wala jud kayo normal jud nga tubig. Dili magsige na jud kabo-kabo. Apan karon, makaligo na gyud sa shower si Brooks og di na magsag-ob og tubig. Misa ka na sa ilang gripo ang agas. Salamat gob na ako maka-shower na ko. Gigastuan sa Kapitolyo og 7.4 milyones pesos ang maong waterworks system sa Barangay Basdiot. Kapin sa 2,000 ka mga panimalay ang makabenepisyo niini. Dakong pasalamat ni Moalboal Mayor Paz Rosgoni kay matod niya tungod kay napupos na ang pasensya sa katawhan. Siya mismo nga taga Barangay Basdiot napildi sa iyang barangay sa miaging eleksyon kay nahutda na og paglaom kaniya ang iyang mga kabarangay. Grabe ang pasalamat diin nako mabutan mo. Daghan kayong salamat sa imuhang tubig nga gihatag diri sa amo. Apan dili lang kutob sa Basdiot, kay human sa panagtagbo nila Gobernador Garcia ug Mayor Rosgoni niadtong Enero 13, aron hisgutan ang patubig sa Moalboal. Ipadayon sa gobernador ang maong proyekto aron ang tibok lungsod ang makabaton og Level 3 nga waterworks system. Gitugyan ni Mayor Rosgoni og Vice Mayor Titing Cabaron ang Water Master Plan sa lungsod sa Moalboal ug gipatun-an na kini ni Garcia aron masugda na ang paggahin og pondo sa Kapitolyo. Siyam ka barangay sa maong lungsod nga naglisod og kuha og tubig ang hayan nga makabenepisyo niini. Ang una nga phase 5,000 ka mga panimalay ug ang phase 2 2,000 ka panimalay ang makabenepisyo. Himuon ko kanak gayon nga sulimning saan ang mga giuhaw atong kainin. Atok dining padayunon hangtod nga moabot gyud ang tubig sa matag panimalay. Musaka sa shower aron di na makabuk-kabuk o di na makapum o kanus ang agas. Kinahanglan 24 oras agas ang tubig. Sama sa 24 oras nga akong pagpangga sa Moalboal. Tubig sa matag panimalay. Sukad nga nangulo si Gobernador Gwen Garcia, mao kini ang iyang prioridad. Og karon ang maong damgo hinay-hinay na nga naabot sa katawhan. Dili lang sa lungsod sa Carmen o diri sa Barangay Basdiot, lungsod sa Moalboal, apan sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Ilabi na karon nga naumol na ang Inter-LGU Waterworks System sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Gikan dinhi sa lungsod sa Moalboal, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.